Akong bahinon ang Ebanghelyo, adunay tulo ka parte nga siguro makahatag kanatog pagtulunan. Ang una nga bahin, mahitungod kini sa pagpangutana sa atong Ginoo kung kinsa siya. Dili lamang sa mga tao, kundi alang sa iyang mga disipulo. Ang ikaduha nga bahin o parte, mao kining pagsuta sa unsang paagihan nila nasabtan unsa ang pagka-Mesiyas. Kay mitubag man si Simon Pedro nga si Kristo mao ang Mesiyas. Ug ang ikatulo nga parte mao kining unsay implication kung nakaila kita sa Dios isip Mesiyas. Unsay hagit alang kanato. Sa unang parte sama sa gingon, dali ra ang mutubag kung imong i-repeat ang unsay gisulti sa uban. Mo gani nga diri sa Ebanghelyo miingon sila ang mga tinun-an, mitubag sila. Symbolic kaayo na siya, mitubag sila. Kay sayon raman i-repeat unsay gisulti sa uban. Mo na nga miingon sila, ang uban miingon, and so on and so forth. No? Pero sa dihang si Kristo nangutana na ngadto para sa ilahang kaugalingon, kinsa siya, si Pedro ang mitubag alang kanila. Dili ni sayon because it's not a repetition of what other people say, kundi giunsa nimo pag-ila-ila, unsay nasabdan nimo sa atong Ginoong Hesukristo. Susama pananglitan ni ini. Understanding is deeper than knowledge. There are many people who know you, but very few people who understands you. Lahi ang kahibalo lang ka kinsa siya, pero kanang nakasabot ka diha kaniya, lahi gyud na. Aber mangutana ako kaninyo mga managtiayon, sa kadugay na sa inyong panag-uban isip managtiayon, nakaila na bagyod ug nakasabot na bagyod kamo sa usag-usa? Siguro sa pagsugod, pag-uyab-uyab, pananglitan, nakaila ka gamay, samtang naglakaw kamo sa inyong pagka-minyo, naamoy na diskubrihan. Ingana din ni akong asawa. Kung pwede palang iuli na ko ni. Mo na nga maingon bitaw maigsuon, if ever you know me, will you still continue love me? Kung ingana. And how many, I believe sa inyong nakaila mo sa inyong, because relationship is about unraveling. Kana bitong mailhan nimo ug masabdan nimo siya. Mao na nga ang atong ni Kristo in the second aspect, nakita niya nga si Pedro mibadlong niya. Apan gibadlong usab si Pedro kay ngano man miingon gani atong Ginoong Kristo, pahawa Satanas. Nasabtan nato siguro si Pedro kay ang iyang huna-una magod sa Mesiyas kani bitong halangdon, triumphant. Kung sa atoa pa bisan ang mga apostoles uban miingon siguro kini dirita kay musikat ta ni ani, madato ta kay ingani o whatever. Kay nakasandig sila sa usa ka Mesiyas, quote unquote. Pero ang pangutana, nasabtan ba nila ang pagka-Mesiyas? Mo gani nga miingon si Kristo, nga miingon siya nga mag-antos pag-ayo anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo. Kana bitaw excited na kayo ka because you have an expectation. Unya pag-abot di ay ang gisulti sa atong Ginoo nga way lipod-lipod, maka-discourage sa ilaha. Kay mauman kini ang Mesiyas, pagka-Mesiyas nga gihisgutan sa atong Ginoo. Siguro makasabot nga ngano pud si Pedro na madlong kay lahi man ayang pagsabot sa Mesiyas. Mo gani nga miingon ang atong Kristo diha sa Ebanghelyo, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unsa man ang mga indicator nga nahimo lamang kitang tawhanon, nahimo lamang kita nga layo sa paghuna-huna sa Dios. Tulo ka butang ang akong gisulti. Una, kana bitong gusto ta lamang og sayon. Nga kung sayon nganong lisod-lisoron man no? Simple nga gusto nato sa kinabuhi kung sayon
di nato palisdan. Pero ingana ba ang tanang aspekto sa kinabuhi sayon ra ba? Dili. Karon pa lang daan, dili sayon mangitag kwarta kay daghang mga businesses nga wala kanang litan trabaho pa lang daan lisod. We have to adjust. Mao na asa man ay ta mas mutubo sa sayon nga butang o sa ka lisod nga butang. Susama ni ini. We don't grow when things are easy. We grow when we face challenges. Kana bitaw makaingon ta nga nakakat-on gyud ko ana pwede bitong lisura. Pero naagi paagi di ay nga unsaon na siya. Nya diha ka mutubo. Kay kung sayon perting wa tay effort nga pagabuhaton ni ana. Mo kana makaigsunan nga gingon din ha, sometimes una nga paghuna-una sa tao mo kining soft Christianity. Say pasabot ni ana daw. Nga kana bitong ang pagka-Kristiyanos pagkasayon lamang, pero we know nga dili sayon. Kana palang giingon nga love your enemies, perting lisoda gyud na ba? Kana palang ibaligya ang imong mga katigayunan, unya ihatag sa mga kabos, kalisod ni ana ning kamot manganita. Mo na nga una nga panghuna-huna tungod lagi kay naghuna-huna lamang tag sayon, we only think of ourselves. Wala ta maghuna-una sa uban. Ikaduha nga pagkatawhanon, kana bitong mahimo kitang idol, wala tay pagabuhaton, we don't take a risk. Kay numdum ta ni adtong parable about talents, nga ang usa iya lamang tanugan, gilubong niya ang gihatag sa iyaha because wala siya mag-take a risk. When we love a person, it is some kind of a risk. Because nga naman, usahay di ka pagadawaton, nga atong i-risgo ang atong kaugalingon. For example, in terms of health, kundili ang paghigugma, ang pagpakabana, usahay kalisdanan gyud na. But that's an investment. Nga naman, tungod kay ugma damlag, kung naningkamot ka, adunay sama sa giingon ROI, return of investment. Ang atong pagpakabuhi karon isip Kristohanon is some kind of investment. And there is an ROI of this. Asa man, dili lamang diri sa kalibutan, kundi dili didto sa gingharian sa langit. Ang atong paghigugma, ang atong pagpakabana, ang atong paglikay sa mga butang nga dili maayo. Kana it could be a risk in us, pero adunay something in return ni ana. Sama kini sa kinabuhi ni Usain Bolt, di ba? Kailamo ni Usain Bolt, sprinter, unsay giingon din ha. Usain Bolt has won 9 Olympic gold medals. He ran 115 seconds, but also made 199 million. For those 2 minutes, he trained for 20 plus years. That's an investment. We are also making an investment the way we live as true Christians. All throughout the year, all throughout our life, it is some kind of investment. But as we know it, makita nato that we can make people happy ug aduna po'y kalipay nga giingon sa atong Ginoo during the Beatitudes talk. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Ikatulo nga punto, mao kana nga mingon nga pagkatawhanon. Kana bitong kung muhimo tag usa ka butang, usahay ang atong huna-huna, kana bitong unsay mawala sa atua. Wa na to gitan-aw unsa ang atong magain, even losing something. Sama kini pananglitan sa gingon. One reason people resist change is because they focus on what they have to give up instead of what they have to gain.
Tataw kayo sa Ebanghelyo nga miingon si Kristo, ang buot nga musunod kanako, kinahanglan kalimtan niya ang kaugalingon, pasano ni ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kung salesman pa lang atong Ginoo, in the strict sense of the word, walay musunod niya, oy. Musunod ka na nga kalimtan nimong kaugalingon, musunod ka kaniya nga mupasan kag krus, di ito, oy. Kay gusto man tag sayon, comfortably. Pero unsa may gingon sa atong Jesucristo, nga adunay ganti nining tanan. When we give up something, pasabot usab nga aduna kitay madawat. Duha ka eksperyensya sa kinabuhi ang akong isaysay sa inyo ha. Kaning pagpa-eskwela ninyong anak, what is your intention? Unsa may intention ninyo sa pag-eskwela anak? Para lamang mayon ka nga investment ni Father, kay para tabangan ko ana ni ugma damlag, mao ni mubuhi namo. Usahay nga na ang panghuna-una, no? Sometimes, maayo usab nga naa kay reason about doing this. Pero adunay gisulti nga ako ipakita sa inyo ha, nga lahi ang iyang panglantaw, bisan sa kalisdanan sa pagpaeskwela, ug mao kini. Pinag-aral kita, hindi para iahon mo ako sa hirap, anak. Yun ay para hindi mo maranasan ang hirap na dinanas ko. Kana bitawng giingon diha sa gisulti, para hindi mo maranasan ang hirap na dinanas ko. It is not being selfish, but selfless. Kung naglisod mi sa una, wa mi pagkaon mo eskwela, wa mi baon mo eskwela, unta kung makahuman ka, mao ka na ang paagi nga mas di nimo maranasan ang naranasan namo. Mo kana ang giving up because of something. Last nga example about sa pagkapari. Naay mga giingon nga bata pa man ka, sige lang. Mapari ra ka. Naay example niini. Na duha ka batan-on nga nahimong pari 27 and 26. Misulod sila sa seminary at age 18. Unya ang mga tao miingon, why not enjoy your life a little? You can always be a priest later. Kanabi taong iyon, why not enjoy? Enjoy sa ayaw sa pagpari. Pero unsay tubag nila? But what a gift to be called young, to forsake all you could be in the world, and to be it all on Christ. To choose Jesus first without tasting what the world offers, I'll do it 1,000 times over again. Because when you give up your best years in the world, you get some pretty incredible years as a priest. Lahi nga paghuna-una ba? Unya kana mao ang gusto sa atong Ginoo, nga atong perspektibo sa kinabuhi, perspektibo sa pagkalisdanan, mahimong susama sa iyaha. Mo nang giingon nga paghuna-una dili sa Dios kundi sa pagkatawhanon. Maigsuon sa katapusan ang giingon, mupas-an kita sa krus. And there are so many examples nga kita makapas-an sa krus. Try to differentiate that. Kana mga cross nato sa kwintas, napay cross nga ang uban, gihimo na nga mga earrings on whatever, no? Daghan kaayo mga cross. Pero adunay katapusan nga akong ipakita sa inyo ha. Anybody can wear one. But can you bear one? Makasuot ani ani mga dekorasyon nga cross nga ginagmay. Pero makapas-an ba kita sa cross diha sa kinabuhi? Ingana ang paagi sa atong Ginoo, tinuod lisod man, but unsay tugbang niini. Sama sa giingon, balik na ko sa Beatitudes. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Palihog tindog.